Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaniyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B ang mopambit usab kaninyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 10 nga nagkanayon. Dinhi aniya ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios, apan nga siya nahigugma kanato ug mipadala sa iyang anak aron mahimong halad pasiguli alang sa ato mga sala. Niini nga bersikulo nagpasabot sa pag-ila o katagbawan. Usa ka maulaong sakripisyo nga gipanganak ni Hesus sa iyang lawas alang sa silot nga gipahamtang alang sa ato mga kasalanan. Sa pagbuhat sa ingon, iyang gitagbaw ang Dios. Sa gipangayo sa Dios nga ang sala pagasilutan. Si Kristo sa literal nga naghimo nga usa ka lingkuranan sa kaluoy sama sa usa ka balaan sa tanang mga balaan. Ang dako nga gugma sa Dios alang sa tao nahimo nga tinuod nganhi kanato. Salamat og maayong adlaw.